sabay-sabay nating ipanalangin ang Oratio Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking natahigon, umabati ko sa aking batikoson. O Pati Arbonong Jr., o Bernie Bibok,
Bunhok Jr. Bunhok Jr. Bernie Bitok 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 Bitok. Good morning. May buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Luzon, may buntag Pilipinas, may buntag world. Lunes, Disyembre 14. Ito po ang inyong mga kagahi. Ito kabalos akong kung bukat ba kong lawa sa ba? Kagahi, Bernie Bitok-Bitok. Okay na yung sulugon sa kanginan Art Bonhoff Jr. Ano na Good pagkaman morning, ka? good morning. Ano pagkaman ka? Usual, mga concert na nga na, mga album launching, mga mall tours. Good morning, kagahi Art. Morning, Bern. Kumusta ang imo Ang hang? tinawad yun, kumusta mga kagahi? Kumusta yung paglangoy-langoy? Sa laud. Kana bitong dugay na ko to na feel baka nang dagaton bitong. Good morning ka natin tanan. Grabe kayo migapon namin sa tunga-tunga sa laod, namin Tunga sa sa lancha. Dili lang nato sila paibogon kagay art nami tunga-tunga sa laod. Naiduha ka litson. Tapos nagluto pag yung bisayang manok. Nag-adobo og bisayang manok. Kompleto sa prutas. Unya ka ng... Nagkanta-kanta pa. Di na pa. Asa pa? Napay sinugba ka na isda Oh, sa isda bato. sa bato nga dako kayo. Labas yun. Nga sa kalabas sa sagpaon pa ko Oh. una ni mo imong sugbahon. Nay prutas. Putas. Tapos ang nakasalod, kompleto og ice. Tapos sa kilid, pwede ka muday, magligo-ligo, mag-snorkeling. Ay, kapait nga kinabuhi, may gala. pero nag-social distancing yapon mi. Oo, sa dagat. Sa ilaw. Ay, kumusta mo sa kibot ninyo all over the weekend? Malamang kung wala lang gini pandemic, mas dagang gini. Mo man nga mga week nga medyo grabe ang mga Christmas party o guban pa kay Mo na tinsulod ni na nga sa week bonus. Mo na ni. Mao na ni nga si Mana Girunta, kani siya. Nagawa sa totoo yung mga make-up, mga pagwapo, mga tema sa Christmas party. Mo na ni. Okay, pagka next week ani, wala Pasko naman gyud. Pasko na. Ana. Unya, uy natay ko natay mga pangut kanang apil mo bis sige lang mong shout out. Oy, na. Ha? Natay pangutana. Oo, sa online o sa atong text line. Again, ang among text Ito line ang pangutana nato gipagawa. 0915. Pero ko lang hotline nato bi. Di 0915. natay dapat ka to isa nga mo gawas. Doa man nakabuk sa online o dili. Nana dia. Nana. Nana tao, naraw. Asa. Kadto lang sa naman ng tigulang ha kay di mo ginisihan na. Naraw sa akong phone tanawa. man. Nara mo gawas man na siya pag kuan nimo. Di ba? Pagsulod nimo. Sa uban ba katong anak yan downstream ba dako kana sa may pula. Para nagi lahi diha. Lahi po para na. kuan. Kay kanisa mo tubag man din sa diretso. Unsa na Mo pangutana click na niya. nato? Sige pangutana. Ang hotline nato po sa text line 0915-582-5534. Ang pangutana nato kay all over the weekend dagan po kay nag-post kay ang atong Divisoria o atong Gaston Park piting dibuha. So perting daghanan na po tao nang ato dito. So nawala na po social distancing. Naay mga nag-sale atong 12-12 nga gipaundang kay tungod gyapon sa dagang kay tao tungod sa social distancing. Ang gipaundang katong nag-sale. Katong nag-sale. Pero ang sa simbahan wala gipaundang. So may nga unsa may ida ni? So magtukod lang ta ang simbahan para dili mapaundang. Ana. Pero siyempre, dagan po yung mga reaksyon na ingon nga, hey, COVID nga. Wala may COVID? Ana na ba? Mga istorya ba? Muna nga itong pangutana karon is... Full question of the day. Oo. Ang gahi pangutana of the day. Sa to siya nga pangutana bay? Narito. Gakabala ka ba gihapon mo sa COVID? Oh, sa tinanay lang. Kanang? I mean, sa tinanay lang. Primero ka itong mga Medyo hadlok. bulan, hadlog yun. Oh. Karon sa tinanay lang, gakabala ka Bagihapon mo. pabagyapon mo sa COVID. Oh. Oo, ano man. Oo, gakabala ka ko. Or wakoy L. Ana. O, i-text ninyo na unya before mo magkuhan. Unsa lang wakoy? Unsa lang 0915-582-5534. Unsa man ang wakoy L? Wakoy pakialam. Bahala mo ng kuhan. Padayon ko sa kinabuhi. Dapat wakoy P. Pakialam. Wakoy labot man. Wakoy L. So sa online, amo nang basanon niya inyong mga reaksyon. Tanawon na to kung kakabala ka pabagyapon sila o wa sila L. O pwede po sa text line again 0915-582-5534 kung kakabala ka pabagyapon mo mga igala. Ha? Mora na siya. O dali nga buntaga. Oy, pampagod vibes sa tabi. Tabi. Pamilya lagi ni bago lang ta naguban niya ni. Ha?
Murag bago na to nagubanan niya. Kaniya. Labi na to mga kapamilya nga to na tong subay gyud sa kanang kuan katong sa showtime. Oo. Ha? Ganana. Kani siya, Bern. Ha? Sa man ikaw magpaila-ila, ako yung Ikaw paila-ila. mong paila-ila. Kuan ni siya, defending champion ni sa tawag ng tanghalan sa showtime. So, 13 anyos pa lang, hilig nagkanta. Correct. Ang tawag niya, The Singing Sikyo. Nakita man ako ni Apil, tapos nawala, tapos nabalik na po. Oh, Grabe. wala. Ha? Kulba kayo. So, pag inabuyan niya kanina to, Sikyo. Oo. Unya, ato pa kung tanon nga, gamay raman ang kita sa Sikyo say. Mo side bit og mga singing contest. Kunya, karon nga panahon sa COVID, nagid siya kanang kuan lang entertainment team na gyud sila. Na pwede nimong imbitahon bisag asa mo adto. Unya mga ginagmay pamugas-mugas sa daw. Pandemic biya karon no, wala bi singing contest karon no. Oh, wala singing contest. Oh, tama. Nya diha biya ni sinabuhi sa singing contest. Correct. Ato ipaila-ila ni taknaa mga higala nga ato ang certified gahi nga si Arnel na dun sa ang usa sa mga defending champions sa tawag ng tanghalan. Arnel, good morning nimo brother. Gahi Arnel, kumusta? Okay lang, gagahi. Art. Pamilyar imong tingog brad. Paliw na ba na ani ana ang mga guys kina brabi? Andiyan na ang mga guy. Pamilyar. Brad, good morning nimo de Arnel. Good morning, good morning. Gahi Arnel, good morning. Mo pagipagmata na ingana nag. Kanang istoryahay daw mi kay nay mga uban diha na mga talent pero maulaw na sila. Giusan niyo pagka-discover nga ikaw talented sa pagkanta-kanta. Ha? Ang pagsugod na ko og kanta dito ang edad pa ko og 13 anyos. Easy. Tapos ang nag-develop sa ako ang akong papa. Nga. Dayon na-develop ni nagsugod dia sa mga singing contest. Nga apil ko. Bilmero di ba makadaog pero dawaton gid nga dili makadaog. Masa ibang feeling ka nang di kadaog bay? Kuan lang kanang mura kog ma-challenge. Napoy Challenge mga ko time, ba nga? napoy mga time masakitan ka grabe. Masahod ba man ko ato ni daog? Muragi Na. ginana. Oh, tapos pila ka katuig nga nagsikyo? Nagsikyo ko isa 10 years. 10 years. Dugay po na Dugay. na. Oo. Ana. So, unsa man na siya? Pag wala kay duty, nya kay may balaan nga May mag-amatyo. contest o apil. Ana, apil. Kung pag kuan lang ko pag pang-adlaw ko nya na mga contest nga kuan kay gabi man nya nara diri sa duol. Oh. So mo apil ko. Unya kanos ani mo gi karir ang pagkanta? Gahi Arnel. Gi-career ginako ang pagkanta katong didto nako sa tawag ng tanghalan pag uli nako. So daghan naman mag-message good nga kuan kanang kantahe mi dire. Nga nya layo man gud Bohol. Sa Cebu. So anak ka ay maabtan Bohol, Cebu, Luzon, anak Visayas, ug lain-lain parte sa Mindanao. Yung anak. So unsa man ni undang ka sa imong pagkasikyo na lang unya nag full time sa pagka-singer. Tinood na. Pwede di yan ano? Mamuro mga plano mo apil po kay singing contest. Ano ba? Kailangan ko kani ako nabaliktad. Anak ko tao kaila. Ni undang pagka-singer ka nag full time pagkasikyo. Di nga na gid siguro na kagahi art kung loser bitaw ka nga singer. Ma-discourage ka mo apil. Labi na kay tanaw nimo nga naay mga hawd mo kanta. Mo naana sa mo mindset nga di na sa ko kadaog ani, burot na sa ko guli ani. Pero kung ikaw nga mandaog kay giga, mo na nga ma-challenge ka nga kini. Pero kinanlan nga positive giga. Kay kantis man na dili man nato masiguro. Sige, agto ta unsa imong unang feeling katong nidaog ka sa tawag ng tanghalan? Akong feeling gid adto kay di na ako ma-explain. Kay grabe gid nga kalipay sa pagsugod pa lang pag text pa lang ba nga ikaw na qualified ka. Kato pa lang no? Kato pa lang. Asa man kani apply ato diri sa Cagayan de Oro o dito direct sa Manila?
Ako na timing to nga one time adto ni kanta ko sa Zamboanga. Okay. And then naay naka-istorya nga kauban na mga singer pod ba nga naay audition para sa Tawag Tanghalan. Oh. So nag-audition ko dito sa Zamboanga sa Isisimol yata to. Aha. Then nakuha din ko na. Oh. Ito natawagan ko. Okay. Tapos katulok ka na himong kanang defending, di ba no? Grabe ka. Grabe. Mukita ba usa dako po ba imong kitaon gahi Arnel kaning Mag-apil-apil ka ba Apil-apil ng ka mga ni. contest? kaysa imuhang pagsikyo kaniadto? Sa tinuod lang gyud ang pagkanta mas dako gyud ang kita. Kung magsikadaog. Kung sige ka magkadaog. Muna akong gikaingon sa ganina nga kung ikaw nga singer nga dili kay ka mandaog manarbaho na lang ka. Kay sure pa. Kay kanang among adtuan dito kay lagyo ba yun niya? Wala pa siguro ba? Kuntis ba yan na? So, nara sa judges di akong matripan ba ka o dili. Maliban sa kanang mga international, sa mga barangay-barangay, siya pinakadako nga premyo ng mga daugan. Pila ang imong pinakadako nga dag-an sukad-sukad. Gawas dadtong sa shoot time nga kung nadagan. Sa mga barangay-barangay na ako na apilan na ay 30,000. 30,000. So ang isa kadaog nimo sa gabi murag upat na nakabulan sa ubang ng empleyado. Oo, pero naagya po yung uban mga barangay nga gagmay lang mo premium 5,000. Pila ang tanan nimong gikita atong sa tawag ng tanghalan? Naato sa mga 120. Pero kabdugayan siguro, pag makita na siguro si Arnel, sus, ni apil na po siya. Mga trust na tao yun. Napay may anabran nga naabot sa punto nga mo, sus, na po siya, ni apil na po ba yun? Apil din na sa dani ba? Tinood na. Naagid din nga na. Okay, kanang uban mo nga singer god kay marabitog ma-discourage na dayon. Sa ako po, naagya po na ko na, gabation ga po na ko na nga, labi na nga mga hawd gapon nga singer ba nga makita nako nga sige pandaog bitaw sige nako ka agbat sige sa kog kapildi sa kibali sige na mo kaabot sige na mo nanapod niyo pero giusab nako akong mindset kay ang ako gi-challenge nako akong kugalingon nga kini nanasad niyo ganahan ko ani sa kibali barag para tarungon pag ginako ni tarungon ginako ni unya kung magsigi kag kapildi sige kag kapildi ma-challenge ka, mangita ka nga unsay kulang nako unya mangita ka og maayo nga pisa na para so nay tabuan na ba nga sige sa kadugayan na pildi na gyud nimo siya pag-abot ninyo saan na gyud dapat so meaning to say kung ma-defeat galing ka one time bangon lang kanta lang tarong nga meaning to say napay kulang tarong nga o di eventually mo daog ra gyud ya og ningtak na kanang lingawon kita nining adlaw nga Lunes diri sa gahi ni Bay ang good vibes lang niya usa ni sa imong mga winning piece kini nga kanta mo ni akong unang pagsalang sa Tawag ng Tanghalan sila may nagpili ani sorry Tagalog ni in English Tagalog yan na okay magagahi ani si ang ato ang singing sikyo certified gahi kabay Arnel Nadunza. Saan man dako mapunta sa silangan kanluran o saan pa malayo man ako sa'yo ngayon ang pag-ibig ko'y sa'yo'y nakatuon kahit sa wikang bigkasin ang pag-ibig kong taglay naroon pa rin ikaw ang tanging aangkin ng pag-ibig kong nais iparating ihigugit
Ako ikaw, namumuot ako sa imo, kalgurada ka, ay ayaten ka, inaarota ka, iniibig kita, yan ang wika ng pag-ibig ko. Pangis lang. Grabe, daghang kay salamat o Guy Arnel unsaon kanila pag-contact kung naa sila yung mga events nga ikaw ang ilahang Correct. ilahang entertainer. Baliog lang ko search sa akong pangalan Arnel Abarientos na dun sa message lang. Cellphone. Cellphone 09-555-88430. Ayan, atong tron bing para at least 09 09-555-88430. Buro magkan-good sa 09-555-88430. Uy, gwapo ka ron. Labi na, pwede mo mag-event nga virtual. Pwede na po virtual. Or nasa diha mag-guest kayo na. Magkaya po social distancing. Alright, so Brother. daghang salamat. Grabe, dagan salamat, brother. Certified Gahi Kabay. Ay, paka. Alay na. Gihigugma. Muna gikantaron ni Imyat nga naminaw karon. Gihigugma ko ikaw. Namumuni. Alas 19, yan natong mga gahi nga balita. Aliyan na ang mga gahi nga balita. Dakpan ang sa kalaki tungkol sa kasong attempted murder sa Barangay Suarez, Iligan City. Suspect nga si Mark Anthony Benitez na po kabulan gagatago-tago sa balaod. Samtang dakpan sa pagsusamang kaso si John Ray Fernandez nga taga Quezon, Bukidnon usa ka toy na kini siyang gatago-tago. Duwagi dakot tungkol sa pagpanglugos sa probinsya sa Bukidnon. Sa Barangay Buena Vista, Baongon, arestado si Prefecto Olatoy tungkol sa kasong rape. Suspect na edad og 19 anyos ug walay girekomenda ng piyansa. Samtang sa Barangay Kapipunan, Kabanglasan, dakpan ang 73 anyos nga lolo nga si Felipe Alaba sa susamang kaso. Suspect ikonsidera ang top 4 most wanted person sa lungsod. Padayon ang kampanya batok illegal nga droga sa Quezon, Bukidnon, dakpan si Randy Kabatak o Renato Gare nga naktuhan nga kamulong gapat sesyon sa Tandag City, Surigao del Sur. Arestado si Jesse Martinez nga nakuhaan og kapin-size nga gramo sa shabu nga kantidad og 70,000 pesos kapin. Sa Barangay Sinalok, El Salvador, Misamis Oriental, dakpan si Arlie John Olivar Tano nga nakuhaan og 3 gramos nga shabu nga mi kantidad og kapin 20,000 pesos. Ipaundang sa CDO disiplina muna advocacy team ang usa ka sale sa usa ka tindahan nga gabalig ang mga gadget sa Cagayan de Oro. Suma sa mga otoridad uncoordinated sale kini sa syudad nga may resulta sa violation sa health protocol na suta sab nga wa kini saktong business permit. Dakpan ang duha ka babaeng senior citizen nga nagdula og pinatdanay pa og tungit sa Daliao Turil, Davao City. Sa samang barangay sabdak pa ng upat nga senior citizen nga gamadyong. Sumaas kapulisan, masilingan ang report nila. Ni surrender sa kasundaluhan ang duha ka abo sa IAF nga og 13 pagkakaubanan ni ini sa Sulu. Ang mga leader sa Abu Sayyaf gilang si Alvin Yusuf ug Barahin Nur Hajar. Bit-bit nila mga tag-aso klase-klaseng arma. Suma sa mga surrenderies, gusto na nila magbag-o alang sa maayong kaugmaon sa ilang pamilya. Samtang sa Barangay Dado, Balindong Lanao del Sur, surrender ang 8 ka supporter sa teroristang Daula Islamia. Gi-turn over sa mga sundalo ang usa ka high-powered firearm o pistula. Gahi nga balita. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Mga kagahi, naay daghang mga mayor may reklamo. Kay dugay na daw sila nga gahulat sa bayanihan to.
Kini ay kanuang budget nga tabang sa gobyerno. Apan daghan nila wag yapon makadawat sa ayuda sa LGU. Sana kuha nila nga impormasyon. Kanto lang daw mga LGU nga taas gyapon ng COVID infection. Ang mabahinan daw sa gitakdang appropriation. Butang alang kala unfair kaayo kini nga aksyon. Grabe ang paningkamot sa mga mayor, masanta ang pagsaga sa COVID sa ilang lugar. Kagaya Bernie, ha? Tapos sa bayanihan budget, di sila apilon lugar. Ha? Grabe ba yan daw ang ilang paningkamot nga muhinay ang COVID infection sa ilang AOR. Unya sa binahinay sa bayanihan budget, nasud nung kagamhangan mo palyar. Reaksyon sa kamayor. May padi ay ilan lang gipadaghan ang COVID cases sa ilang dapit. Hoy! Aron sa maong budget na sila'y mahit-hit ug di maipit. Ano ka ba? In fact, kaduda ang daghang mga mayor ani kagahi Bernie nga nganong ang budget ginaipit. Kay sure daw sila ipamundo ka na sa eleksyon nga hapit. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof Ed ug graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Kami mo dahil sa aming nadahigon, umubatikot sa aming batikuson. O Bati Arbonong Jr. O Bernie Bitok. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Alas 7:16 sa atong oras, nagbabalik po ang inyong mga kagahi, Bernie Bitok-Bitok. Huwag yung sulugo sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Ilang days na lang ba? Para magpasko? 10 days more to go. Ilan? 10 days more to go. Wow, nakapalit na ba mo sa inyong angay? Oy, pero sahay makalimot na, busy kita sa mga Mga material nga mga butang. mga material nga butang, pero basi nakalimot ta, nga ang Pasko gayun may gala pag hinumdum kini sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Ha? Para sa kong parion mga gala. Taliwa sa pandemya.
mga kagahi, gitugutan na sa IATF ang mga simbahan nga magmisa sa simbang gabi. Apan, kinahanglan gyapon mo sunod sa minimum public health standards. Saan ka na? Subay nini ato makaubang aron pinagi sa Zoom si ang akong amigo, pareramigang batanon may batanon. Pero amigo na yun ka, basta gwapo. Ano magina? Bas mitalaw ko nang naungan lang nga po, parerami batanon. Si Father Derjan Faborada, ang Director Social Communication Apostolate sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Father, good morning. Good morning, Pads. Mayong buntag ganun tanan. Yes. Merry Gahi. Gahi. Merry Christmas gift, Father. Father, kanang sa ato mga pare, gahi gyapo, no? Sa serbisyo. Sa serbisyo mo galing. Gahi sa serbisyo, gahi alang sa sa serbisyo. katawhan. Oy, kadyon lang, Father, gwapo ni kay at least gitugutan na. Pero ang pangutan na karon unsa ba istalani, unsa nga pasabot ni nga kuan mga Health protocol. protocol. So, sa may mo na to ani nga atong simbang gabi ani, Pads. Kay kabalog yun ta nga kanang daghan kayo ang simba sa Misa de Gallo. Ang diri sa katedral kay mo manginisa ang sentro nga simbahan sa Cagayan de Oro City og kasagaran sa mga devotees nato sa nagkadaiya nga mga lugar mag-anhi gyud dinhi bisag naa sila kaugalingon nga mga parokya o simbahan nga pwede sila magsimba didto. O ganahan pud sila tungod din sa lights bitaw, Christmas lights diri sa gawas sa simbahan sa Gaston Park o magpa-picture sila. So nabati namo ang kadaghan na sa mga tao kagahapong adlaw, Domingo, diin especially sa 5:30 in the afternoon kagahapon daghan yung kisa nagdasok ng mga tao. So busa nga nalipay man guna sila, Father. Medyo dayon. Di ba, Father? Pero naami kanang kuan, musunod yun mi sa protocol nga katog yung unsay naanda nato dinhi sa simbahan nga naagyoy i-check ang temperature, dayon na ay foot bath nato, na tay panghugas sa kamot o mag-sanitize gyud sa ilang mga kamot. Father, kanang pila man po pwede kanang maximum nga makasulod sa katedral? Again, Kuan, Father, mga pila man po makasulod? ang tugutan nga makasulod sa katedral sa Misa de Gallo? ang sa sulod yun, mga 400 ra gyud ang tao. Dayon plus pwede man sila nga naa sa gawas kay naghimo man mi og atop dinhi sa kilid sa simbahan diri sa sulod para kung mag-ulan pwede nato ma-accommodate another na pod nga mga 100 ka mga tao sa gawas dinhi sa garahianan namo dinhi sa parking lot. Pwede pod. So naghangyo mi sa city government na inabagan sa Barangay 1 o sa atong RTA nga among i-close ang para bitaw na sa fiesta nga ang dinhi dapit sa may Bulacan o dito dapit sa may kanang brother bitaw nga kuan sa Fernandez Street na amo nang i-close o wala nay makasulod nga mga sakyanan para nga maka-accommodate ang mga tao dayon magbutang mi og kay dili man gyud nato malikayan nga daghan gyud kayong mga tao nga mudagsa og magsimba karong 15 gay sa gabi og sa 16 busa nga naghami sa city government nga magulami og kanang mobile LED nila aron nga kung unsay misa dadto sa sulod mo pa makita sa gawas o ipakita namo sa gawas og para nga dili na sila katong di makasulod maka-attend gihapon sila din mag-provide mig speakers para nga madunggan nila ang Santos nga misa. Ang kuan, Padre, kaning sa Eucharistia, no? Kay unsa man kanang naabagyapoy kalawat nga mahitabo. Naagyapoy kalawat mahitabo provided that nga kami mga maghatag ni ini mag-sanitize gyud mi right after magpakalawat mi mag-alcohol pud mi para nga then maggamit mi og face shield especially kung dadto na sa gawas para nga
iwas gyud COVID. Okay. O yan kato, siguro daghan ang mga lay ministers kagamiton ani no, labi na diha sa gawas, no. Oo. Mo gid na dapat ang ilang kuan, muna among gihangyo sa ilang nga magdala gyud og face shield kay gani ang mga stores sa malls o sa mga uban nga mga establishments kung makagawas ta dinhi sa atong mga panimalay, kinahanglan man gyud ta nga kanang maggamit gyud tag face shield. So busa nga bisan diri sa simbahan maggamit gyud og face shield. Dili pwede burn ang kanang face shield, butan lang o kanang Murag gisi na lang, magisi para murag alkansiya. Murag alkansiya. Dito na iagi ang usiyas Iagi pa, lang. di ba? Pwede ba? Dili Dili pwede. Ha? Para sure busa nga gyud. gikuan pa namo ang mga katawhan nga magdala sila gyud og alcohol para nga na sila personal nga kanang kuan nga para nga iwas gyud og COVID. Sus, base niya ang Kay- katunong ang hostya, isprehan ng alkohol ba? Before iana, uy, dili po pwede, ha? Dili pwede, delikado na yun, nagsamot na yun. So, paano na pag amahan na mo, anay hawid kamot? Wala na hawid sa Wala na kamot. Sa ana lang gas. Naay kagahapon among gihangyo gyud ang mga tawo nga wala na maghawid sa mga Sus, statues. mo ma- Gyapoy uban nga maghawid Mo gihapon. magunay mga tumuog tinguha usay Father God sa mga kuan, mga misa di galyo, magpaluyo-luyo din ka dito ka sa likod. Tapos pag abot anang apart, hawin na nimo ang kamot niya ana. Mo magunay mga tumuog tinguha God. So gipagbawal na na. Mga di ba kuan man na sa panaad man na sa dala paniid. Dala paniid pero Pero, wala mong adyo lang. ikuan nga. So na ba yung option Yes. Father nga kuan? Mag FB live ana? Basin Yes, din. naami kuan naami gina-contact og naapoy nag-offer sa ilahang tabang mga IT kuan ni sila IT company nga motabang sila sa pag Facebook live kay ingon sila na one way of helping pod sa mga tao nga naa sa mga panimalay nga dili sila maka-attend sa maong misa Pwede. tungod sa especially sa mga senior citizens. Pero kami pod naapod ang lahi pod nga naapod may Facebook live sa Facebook page namo sa cathedral. Unsa ang Sa Facebook St. Augustine page? Cathedral. Unsay Facebook page ninyo Father? St. Augustine Metropolitan Cathedral Parish. Yan. Saint kuan lang Augustine. sila. Sa mga ka Facebook Metropolitan. page lang yun, no? Siguro lang yun ang pinaka number one yun isuro ang audio yun nga gwapo kayo ang kayo usay man gud sa simbahan kagahi art tungod kay lanog siya. Say pag-abot sa Facebook page di kayo labi na presa ko maminaw bagyo ko sa pulong sa Ginoo. Kapalo bagyo ka nako. Muna usay pag medyo gae ko Lagi. sabi Oh, pasabot Father, ato. si Father ni taas ang Napaminaw kilay. gyud. Ni taas ang kilay. Pero Father, magbutang na po si Father itong GCash account para sa donasyon. Pwede ra mangyapon na. ana. Pwede yan. Pwede. Father, Kuan unsang oras man ang kuan? Wala ba'y kausaban sa oras sa Misa de Gallo sa katedral? Mawar ba gyapon? naay bag-ong kuan kay magsugod man gyud ang start ang curfew 10 to 4. Maghuman siya sa 4. So instead usually sa una gyud nga mga panahon alas 4 gyud magsugod ang Misa de Gallo. Apan karon among magsugod diri sa katedral alas 4:15 sa buntag. Doon duha ka buok ang Misa de Gallo na dinhi sa buntag dinhi sa katedral alas 4:15 o alas 5:30. Dayon simnapod mi simbang gabi, usually isa ra man gyud kabuk ang simbang gabi diri sa katedral, but karon because of sa atong sitwasyon karon dayon ang mga tao daghan kaayo para ma-accommodate nato mga tao na ay 5:30 o 6:45 in the evening. Magsugod siya sa December 15. Kana kuan kanimong anticipated mass. Yes. So, kay 9 man siya kanang in preparation sa ato ang pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. So magsugod siya ang simbang gabi, magsugod siya sa December 15, ang Misa de Gallo December 16. Okay. Padre, mensahe nimo sa publiko o Christmas message usab in behalf sa ato ang arsobispo? Kanilang angyo lang sa mga tao nga
para nga dili ni makuyanap ang maong sakit, let us kanang participate and heed to the call sa ato ang pangagamhanan nga musunod kita sa mga protocol o nga mag-ingat ta, mag-amping kita sa atong panglawas. So busa nga let us observe proper protocol sa ato ang matag adlaw, especially din isulod sa simbahan. And then niining atong panahon sa Pasko, pagsaulog, ang importante gyud niini ang mainungdanon nga pagsaulog nining Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, dili lamang diha sa preparasyon nato sa pagkaon para sa naatay makaon sa Noche Buena o diha sa mga butang, mga Christmas lights sa panimalay. Other than that we have to prepare ourselves, especially ang atong kasing-kasing, aron nga mudayon gayud ang atong Ginoo diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Kay mo man na ang diwa sa ato ang pagsaulog sa Pasko nga ang Ginoo gayud mao'y maghari diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Alright. And in order for him to reign in our hearts, we need to prepare ourselves, biyaan nato atong mga sala ug maghinulsol kita ug magbag-o kita. Nadunggan niyo, Bern? Pader, ganun sa ako makanitutok, Pader, pa yun yung maghinulsol ka sa imong sala. Daghang salamat, Father Derjan Favorada, ang Director sa Social Communications Apostolate sa Archdiocese Advance Merry Christmas. CDO. Thank you, Pad. Salamat, Amping. Thank you kayo. Maghinulsol na, Bernie, sa tanani. Hagas dugay ra ko naghinulsol. Kitabihan mo nga kuan. Basta mahalo na ninyo yung asawa, okay ra na. Muna pinaka-importante sa tanan. Oy, og speaking of atong istoryahan, again, ang atong question of the day, ha? Nakabalaka pa ba mo sa COVID? Sa tinanay lang. Kay ako nakita, ang ubang gasil, ang ubang ato sa mga parking, ato ng mga resort. Sa tinanay lang, kamo ba gakabalaka pa ba gihapon sa COVID? Katong nasa online, pakitubag daw may gala. Sa among text line, sige daw, tubag daw, gakabalaka pa mo, nga ano, oo, anong dili, o wa kay pakialam, why COVID, wa ko'y pakialam dia. Sige, unya mo ng basahon mga kagahi, ha? Alas 7:30 na sa atong oras, gugmang yahak, musunod na. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Safety is everyone's concern. Stay safe. Stay home. 93.5 Home Radio Cagayan de Oro. It feels good to be home. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. No one deserves hate. Think before posting something. It could hurt people more than you realize. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:32 sa atong oras, Disyembre 14. Isulod na ba inyong Christmas bonus? Sana all.
O siyempre, ano na po ang atong gugmang giyahak. Drama serye, Lunes naman po karon mga gala. Oy, teka muna to sang i-update, be. Nabalaka pa ba mo sa COVID karon? Sa online, ingon nga, oo, nabalaka mi 57%. Daghan pa digya po ikakabalaka gid no. Wala 39%. Nay isa 4% ingon og wa koy L. Wa say pakialam. Kaya pinakugwa na ikakabalaka kay tanan mo ato naman mulakaw manggawas naman. So 57% nabalaka, wala 39%. Kunya sa text line. Okay, ito lang. Ang gugmanggiyak natin ay siyempre din sa atin ng Birama. Biramax, Max Gahi, Mas Lami. Maka-boost kini sa immune system. Maka-increase kini sa stamina for men and women. Tulo ka klase ra nga tao ang pwede aning Biramax. Number 1, kung nakay erectile dysfunction, medyo idaran na ka. Siyempre, murag medyo luya na si Tarzan. Kani, pwede kani. Mga 60 tahon, ana, pwede. May problema. Di man ni siya, herbal man ni siya. So, may problema ni, way side effects ni. 100% herbal ni siya, ha? Ikadua, katong mga ligsi pa kayo, katong nasa, anang inyong mga uncle diha, o inyong mga tiyo diha, mga kuya, nga mga nasa mga 40 tahon, 30-40 tahon nga, mubarog pa. Pero ang problema kay stress perminti. Gauna-una sa kota, sa kapoy trabaho, dagay perminti ma-disturb ang panguna-huna. Mugahi, pero ang panguna-huna, murag, hay, wala sa focus. Tapos, wala ninyo nata panginanghanglanon sa inyong mga asawa. Mauni ang mutabang ninyo. Biramax Capsule. Ikatulo, sa Manilito. Gahi, pero muluya ra gyapon. Kanang asawa ang pag-inguna, sumura to, ana. Muna'y problema, ha? Pag ana, lita. Wow. Wow, wala pa ko. Wala na uman. Wala na uman. Wow, mura to sa manioy. Mo pagaling pagso. Tapos naluy. Sama na ang ending ana makapanawag na kang pare. Hello pare. Monsa lang kailangan po mo og Biramax Capsule, ha? Mas gahi, max lami. Ang promo price na to ana is 269 duha ka capsule, okay? 269 duha ka capsule, pwede sa lalaki, pwede sa babae. Og muna ni siya mga igala. Ang atong celebrity taxi drivers in the house, ladies and gentlemen, ang celebrity taxi driver Lito Inglisero. Good morning! May mundag. Good morning both of us and both of you. Good morning everyone. Sayang, wala ka gahapon sa mong outing ba? Busy man yun. Pag Domingo mo gano, you're always in the church. Yep. So church first before outing. Yeah. Saturday pa lang sa gabi na nasa church. Wow! Saturday. Advance ka. So church gid ka gyapon no. At least ba di na pugi ka mo padulong sa impyerno ba? At least kung masubrahan kag lapas sa langit, pagtugpa nimo langit ra gyapon. Ano delikado dito na sa crossing ka sa langit sa Di impyerno. lang ta ka paibog na mito nga sa dagat. Way lain sagol. Tapos nagsugba. Kana? Nag-ihaw mayo ditong manok nga kuha. Tapos naikinilaw, duha ka litson, prutas. Bisaya, tanan. Di magaganahan, litson na lang, duha ka buok. May mga shrimps, ana. Nami sa to nga, wagi sagol. Wagi sagol. Ay, lami ka. Lami ka mag-dive-dive, ana. Wala mang kalagi kay church mo ka. Church. Og siyempre, ang atong Lito's quote of the day. Friendship is the only cement that will ever hold the world together. So daw? Again? Friendship is the only cement that will ever hold the world together. Pasabot?
Ang panaghigala mo ay panaghuusa sa simento. Ha? That will walay makahawid sa tibuok kalibutan. Kamu adjust, kamu may bright ha? Kamu may bright dia. Work together ya. Dapat sul mo gawas na to yung quote na rin, ha? Para makabalo sila. Og siyempre, ang atong gugmang gyakayati din sa atin ng sabroso tsokolate. Mga madam, kumusta na mo diha? Merry Christmas. Kung kamo magsikwate o nangita mo ka ng pure nga tabliya para mas lami, labi na kung hili kayo mo, labi na karon na misa di galyo. Gusto nyo pag uli nakasikwate para sa inyong mga suman. Ang pinakalami karon yun may galang at tabliya kaning sabroso tsokolate. Nganong lami? Purely made of pure cacao gini siya. Walay preservative, walay additives, no other ingredients but their standard qualified cacao. Mas lami, pait-pait, pero healthy. Busa, kung ato mo sa mga grocery stores, mga pharmacy, pangitaan ninyo ang sabroso chocolate. Are you, actually our question for today, Lito, is, gakadlo pa ba ka sa COVID? How are you, as a taxi driver, are you still scared of this COVID? There's a scared. There's a scared. Why? Why there's a scared? Because COVID is always a passenger, another, if you drop another passenger, you ride again another passenger. I don't know the passenger is there's a COVID. So are you scared to be infected by the virus? I'm very scared, but always be use Lysol in my car. Really? Sabi mo Lysol, yung mga limugmog. Dili, akong i-spray sa naong sa mga pasahero. It's so difficult, but your taxi has a cellophane. There's a cellophane. There's a barrier. Barrier. Then what happened to the aircon? Tanan bugnaw will go to the driver. Always go to the driver. That passenger in the back, there's a lot of flowing water the body. Di palingot. Kaya ang auto, wala ba nila yung gawasan ng aircon sa tubangan na ba na. So kung na-cellophane, sumingon ng pasero, doy, kusgi sa ng aircon doy, kay igang kayo? Alos, mabudlot akong mata dito sa kusog. Hangin na, pero ang sasli ko, dagko kay singot. Akong ma'am, di man ginato masupak ni Sa pag-Inglesan ng halos mabudlot na yung mata. Your eyes is go out in your... Simulan na po natin ang ating letter for today. Thank you. Taas pa yun ay kay gutom na. Dear Kagahi Bernie o Kagahi Lito. The hard Bernie and the hard Lito. Kumusta mong duha? How are you the two? Bagay kita man duha, no? Kumusta mong duha? How are you the two? Yan. Itago lang ko ninyo sa pangalang si Irish Jane. Grabe, pang subdivision. Pang subdivision. Just call me, my name is Irish Jane. Lisura pagsulat sa iyang ngalan, anak pagtuon. Irish Jane. Jane Abaray? No. They're different. May tungod kini sa akong uyab nga itago na to sa pangalan nga di kayo common, Junjun. Di na to asula-sulo na to mga kaugalingon may galing. It because my boyfriend the name is Junjun. Ang among relasyon 5 na katuig. My relationship almost 5 years. Apan sa akong mga ginikanan, wa sila kabalo nga uyab mi ni Junjun. But my parents, I did not be, what do you mean, nakabalo? Didn't know. I didn't know my relationship with Junjun. Kaya
Kaya ang gusto sa akong mama, ang akong uyabon kay afam, foreigner. But my mother is, what do you mean, uyabo? My relationship is foreigner. My mom wants a foreigner for me. My mom is want a foreigner for me. Para walay gubot, sige na lang, naghilom-hilom na lang ko. But no more, what do you mean, gubot? Struggling? Ah. But no more is struggling, I always be close my mouth. Busa, nakipag-chat ko sa Amerikano. But I think chatting my Amerikano man, American. Sa kabalo na kang sa role ni mo sa kasimana. Sus in English. Foreigner ka karon ha. Foreigner ka. Patay ka karon ha. Para na ako, char-char lang ang tanan. But that's all is always be games. Char-char lang ni. Games. Char-char lang. Games. Ang among relasyon, char-char lang. My relation is games. Kaya ang tinudan na yun, si Junjun maging akong gigugma. But that truly deep inside in my heart, Junjun is my love. Apa nakurat ko sa kaadlaw ni Ana? But I will shocking one day. Nakurat ko! I will shocking one day. Nakurat ko katulo! I will shock! Ha! Kay niabot o galit ang foreigner! The American will go my house. O gingani ang naitabo! This is the starting of love life. Uy, ma! Saan ka mga... Kung po ko nakabantay ng mga... Nag-ilis lang kang mga kurtina na to, mga after 5 years, karon pa lugar ka mag-ilis o kurtina? Ay, sagdi ko kay natay bisita. Excited kay ko, day? Unsa ba ng bisita, ha, good, uy? Oh, pati ka banto na kagahapon, eto giga sa merkado kay mag-ilis yung tag floor mat. Bago kaya itong floor mat, maay bro, magligid-ligid, ani. Gignan bitaw ta ka, nga natay bisita. Tapos, masa man may nag-birthday ka, rumano nag-iyaw ka man ng baboy. Gignan bitaw ta ka, nga natay bisita. Ma, way lain linya ma, balik-balik ma. Kinsa ba ko ng bisita ma, oy? Ay sus day, malipay yung ka, malipay yung kag-ayo day. Medyo karong mga karong si manahaday, kana imong tinapok, mabungkag yun na. Kaya pag-ilom di mo, ay, tinapok mo mabungkag. Magkaang-kaang yung karong mga panahon na day. Pag-ilom ragon ma, maasa mo tong, mga naman tayo disconnection din ma sa sipal ko ma. Di ba nagbayad mo kasi mo naging adlaw para magbayad, magkuhan sa kurente? Ay, mo'y akong gipalit baboy. Nabuang na ni kalakihan ni mo tay kurintian ni ba paspas mga na mamutol ay kabala ka kay mga pila ka adlaw karon maluag-luag ang kita kung saan ba ko na ipasabot ni mo god halati lang nag-inumbita ko nga natay bisita samok ba ay nagdudan lagi ko na ma unsa kini pasabot ni mo ma kadyo na day ma kay mag-chat man day may karon ni foreigner na pagkarong alas 10 uy. Ay, ayaw na. Wa siya karon. Say pasabot ni mo ma. Uy, barag mo na siguro ning bisita. Kasi landay, barag mo na siguro ni day. Kasi landay ha. Adyan lang ma kay mag-shower sa ako ma ha. Ah, sige, way problema day.
Ako, agin ikamot mo tok-tok mo maguba ang portahan. Yes, mother. I'm so beginning English, mother. Yes, mother. Good morning, my- mother. Ikaw na ba ni? Is this you? Yes, mother, I'm here. Oh my goodness. There's a big bug. Where? Just put it there. Just put it there. Oh, ikagwapo ba din is personal din to, Who ha? bring my bag, mother? Who bring my bag? Just put it there. Just put it there. Come on, get your down. Get your down. I will get inside the room. Get in. Okay. You are very handsome in person compared to the computer. Very handsome. Yeah, I'm very handsome because I come from America. Ano ko mag-Indiano ka? Turko ngaway halin. So, Kinsa man ang bisita ni Mama? Let's surprise my daughter. yeah, surprise my daughter. She's Hey, already we didn't- she was her something. They did not ask do you go there in the Philippines right now? Yeah. This is a surprise. Surprise? Day! Halin na, Day! Kanan ng bisita, Day! Kinsa man ko na ba, oy? Alis siya galing diri galing, sir na. Kinsa man ang bisita? Ano ba? Bayot. Honey Jin, I love you. Nalay ka diri. Why are you talking na Bisaya? Me, I can't understand you. Why are you here? You surprised me. Yeah, I will surprise you because I will always be love you. I hate you. You told me that you will not come here in the Philippines because of COVID. Why do you hate me? It's just I'm here in your house right now. But you told me that you will not come here because of COVID. Because I plan to surprise to you. Oh my God! Where is my room? My body is very tired. Wait. You will stay here in our house? Yeah, my body is very tired. Sorry mo giingon mo. Sige mga kaluoy na itong balay, ma. Ay, day. Mas may nandri sa puyo, day, para makita niya, day, nga wata aircon, para makapalit sa aircon, day. Nakabalo ba ka, day, nga ang atong kusina, wapin na natiwas. May nalang matiwas na itong kasilyas, diha. May nandri kay para makita siya bangaw di tamoplas na paikon para siya namin mo donate trip sa bala apo ni mo dai. Papakaulog yung ka, papakaulog yung ka. Why do you talking? What you talking right now? You know, our house is very poor. Yeah. Come here. Look at our CR. I want to poo right now. I want to poo. What? I want to poo right now. You want to poo? Oh my God. Tanawa malibang daw siya mamaluit. Look at our CR. Very disgusting. Wow. No flush here. No flush. No more water? No water, yes. You need to go out because no water. How about to my poo? No. Patay pandamay ni kalakya. Do you have a newspaper? To give something to draw? Newspaper? Newspaper. Squatter mo na ni Amerikano. You know what, my love? You know our house is very poor. Look at that. Only have nipa. That's a fine. How about your aircon? Oh my goodness. Matanawa manangitan ng aircon, ma'am. Inay na nga igang kay kapar lang ang aircon. I did not sleep in the night. I'm sorry kayo kay kanang we don't have aircon. Why? I give you. You know what? We'll just put you in the hotel na lang. No. But we have no aircon. But I will go in the Philippines. Stay in your home. But we don't have aircon. So I will buy an aircon. What? I will buy an aircon. No, you're kidding. There's a lot of money. No. Please, no. You know, I give you money. No. I give you 100,000 to buy an aircon. No. We should use inverter. Choosy. How much the inverter aircon? Very expensive because for our house, for the entire house, this should be around 2.5 horsepower. How much is this? More than 100,000. I give you 150,000. No. How about your aircon? Your big aircon? Yes. And also, do you have a TV?
I need a new... Actually, I don't have a TV. But I need a news came from my home. You want you need to have the news? Yeah. But you don't have TV. I will buy a new TV. No, that's too much already. The aircon is enough. The aircon is enough. I will buy a flat screen. No. 55 inches should be 55 inches. I give more money. Oh my God. You really love me. Yeah, I really love you. Oh, really? Oh my God. Oh. How about your CR? How much your close No. That's already. It's okay. The CR is okay. Your CR, I will buy a tub. Say pala. Taba ka ng kaligyoanan ka ng suki ni you mean the bathtub? Bathtub. Oh my God. I will buy a bathtub. No, that's already too much. Actually, the dimension would be 55 inches by 55 inches. So I will buy a more in your house. Kasi ang foreigner na sing balay. Maugaling ko kabalo si mama nagkuan day patom news. Unya, lobby. Sige lang gud kay mohawa lang gyapon siya after 1 week. Ano yun? Abay mo sa kwarto. Adili di ko mo sa mantang ay kabala ka Jun. Pero bitaga nga lab kay ta ka Jun. Sumura ta Jun dita magstorya Jun kay wala ko oras Jun. Sige bye Jun. Gihuman may gala. Kay wala na igong oras. Kamay ra ang special participation na po si Junjun mga kaigalan. Ang importante kasi lito naman. Supporting actor. Unsao man na karon. Musog ka mo. Unsaon ka na ako ni? Ipahawa na ba na akong foreigner? O ipatiwasan na mong kusina? Muna ipangutana. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati ko sa aming batikoson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok. Kainibay. Kahi sa balita. Kahi sa kalingawan. Good morning, Kang Divina Sabihon from Cyprus. Cyprus, Nicosia. Pila ka percent? Dagan pa rin gapoy kakadlog yapon de kagaya. Pila na ka percent? Nadia ni tubag sila may gala. Kasagaran ningon dire. 63%? Hadlok yapon sila. Hadlok yapon sila sa COVID. 32% ang niingon nga wa sila mahadlok. Ang way paki? Ang way paki 5%. Oy, te pasa 37 ka pamilya ang nahatagan nato og tagsang sakong bugas ug food pack sa Barangay Bayanga, Cagayan de Oro ning weekend lamang. Atol kini sa gift giving activity sa Philippine Air Force Tactical Operations Group 10 ug partner niini ang gahi ni Bayanga programa. Mga benepisyaryo niini ang mga lumad nga higaonon sa Barangay Bayanga, Cagayan de Oro. 25 sab ka mga bata ang nalingaw nga gitagaan nato og mga dulaan o guban nga mga school supplies. Salamat sa Philippine Air Force Tactical Operations 10. Galing. Salamat kaayo sa inyo ang pagsalig kanamo mga thank you. alang sa usa ka very noble nga cause, no? Oy, bisitahin ninyo among YouTube channel. Kaya ang among diretsahan na mga pangutana kang Mayor Jenny Uy sa Villanueva. Naka-upload na sa YouTube channel namo, ha? Agay lingaw kayo may gala. Ganahan ko ato imong fast talk saya. Mayor or congressman? Laka. Ang iyang tubag may gala. Atangi. Amo nang itiran teaser. Daniel Apos, Dabo. Good morning in advance. Merry Christmas. Naay kuan dre. Kani ang lingaw kayong isa sa mga kuan katong kang Cleo Toribio gikan diya sa
Amerika. Mabalaka ta o dili asya. Mabalaka o dili matakdan gihapon tanan sa madali o sa madugay. Ayaw nakabalaka, healthy living tirada. Joy Martinez, oo, nabalaka gihapon. COVID sa US 16 million cases. Almost 300,000 deaths. Grabe, dami. Balaka gyapon, ha. Miles Bernedo. Uy. Good morning dia nimo. Nganong blooming man kaday. Lahiragya. Pagrit ko dia ni Garcia o Ganzoara family, certified guide sa Likuan from Teresa Sinadhan. No? Oga Jenjof, good morning. Oga kinsa pa ni Dagala Lifel, good morning dia kaninyo. Di ko katubag kay wa ko gipangutana sa limuha, no? Jake Flores, ninunta na anong simbang gabi man na nga kadlawon mo na. Chingu Bat, watching live from Ipunan. Good morning, Father Jel, daga kayo. Sila si kato Mandala class, no? From Geraldine Garcia. Kokoy Babatido, good morning kanimo. Oy, Major Patrick Dalangin. Salamat, boss. Kang Engineer Vicente Dodong Polinar Agalon. Agalon. Good morning. Good morning. Sa tanan mga tigpamina na to dyan sa El Salvador. Good morning. Na mga gahi gyapon. Good morning kanatong Katong tanan. mga taga fisheries, Bantay Dagat Team. Isuro yun lang sa kanang Marine Protected Area, MPA. Correct. Nga dito, bawal ang kanang mag-isda-isda. Protected ni siya na yung mga corals. No? O na yung mga, lingaw kayo. Speaking of depensa sa kaugalingon, pag cherry simoy. Para madipinsan ninyo yung mga kaugalingon, ha? Mag-vitamins. Pero sa magawas na ito ang mga jingle niya na para sa ito. Bukas na. Ako nang tiwas ng radlawa kay nahubong ko kapon. Ambiramax? Ha? Oo. Ako naman akong mission karong adlaw. Magpahulay? Magpahulay o kailangan tiwason ang aking tiwason. Daghang salamat mga kagay sa pagpakiguban ka namo. Magkita-kita na po kita og mapon sa samantak na sa samang istasyon timani nga katawan nga dunay gahi og ligdong baruganan. May maitampong kalambuan sa atong katiningban kini yung sulugoon sa kahanginan. Art Bonhoc Jr. Og timani nga amba nga gahi nga perti gyud ka gahi. Sa uban di naging muling igini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang naginusarang Gahi ni Bay. Kami mo dahil sa aming dahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, Pati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok. Gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining at home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home.